maghisgot. Sa may lain, istoryahan na to. Istoryahan na to ning hilig na to sa una. Hilig na to sa una. Dili hilig adtuan na to ba? Adtuan. Sa to adtuan sa una barok kanang kalingawan na to pag naay pista. Pag naipista. Kaon. Isa na pud na. At saan siya? Number 1 gina siya. Siyempre. Number 1 gina kung wala ay pista kanang kaon. Pero sa may mga kalingawan nato sa kalingawan nga atong adtuan sa una basta pista bisag karon naa man gyapon na lalo na naa ka sa baryo or sa munisipalidad na pista or sa syudad na pista. Naa man ay kalingawan, di ba? That's alright. Unsa imong mahidumduman sa una? Manari. Unsa man ti ay? Isa mo na siya. Unsa man Isa mo na naapunari, naapoy, unsay, karang, naapo na siya. Unsa man ti ay? Unsa man ay imong tagay biglo. Ang akong una-huna, lahi sa imong una-huna. Di kita makatugma. Unsa man ay mo? Unsa man ay mo? Una-huna, piryahan. Ay, That's alright. Piryahan. Di ay. Kanang piryahan. Kay mao man gid na layo pa ang pista mga 1 month pa galing before sa pista. Naa na gid na Ay, siya. oo, mga bot That's na alright. sila dira, di ba? Kana nasa mga bakante-bakante na mga yuta, di ba? Naana sa syempre. dira, magkuan na sa ilang mga tarpaulin. Napay tarpulin? Pero kung kitag day tarpulin sa una. Pre, para ibalon nga pista na. Di ba? Lahi mo na sa Oo. ano ba nag-istorya piryahan. Tapos ka na siya. Naaman po na siya po dira po ibutang ang mga tent. Kanang Nakakita ba ka na sa boot. baryo? Nakakita ba ka na sa baryuhan na piryahan? Peryahan sa baryuhan. Uy, kanang mga ginagmay. Ginagmay. Naabya na siya. Basta amo ang lugar, mi sa baryo, mao kita og piryahan. Unsa ma peryahan di ba kuan man na siya kining theme park? Asa na siya kanang amusement park? O kung nice kaayo basta Ingleson no? Ingleson no, murag Amusement park. social kay ba? Tutyal kaayo paminawon, tutyal. Di ba inana man na siya amusement park, theme park, unsa pa rin Wala tawag siya na fun fair. pag baka ato kag ka ng mga dagko na kasanan lalo na that's Manila, di ba? Ay, oo. Ang ngalan gyud di gyud tawagog piryahan. Hindi tawag. Amusement park, di ba? Park, social. Di ba naama na sa Manila, di ba? Dagko kastanan. Oh, Enchanted Star Kingdom. City, di ba? Mana Star City? Uy, pabaka na sila karon? Ay naapa. Nakapagyapon Pag na, no? nakay dako kag budget, ato ka dito. di ba? That's Pero sa alright. mga pare na to, Pero wag kay budget, Wa kay tanaw-tanaw na budget. lang yung katama ra ka sa gilid-gilid. Uy. inahana ano. Pag-ana ra gid na siya. Mag-isa-itsa o Pag bachingi. wag kay budget, gamay ra yung By budget. chingi, Dito dili na tawag amusement, dito kasi piryahan. peryahan. Sa pa lain na word anang peryahan? Ambot Wala na. naman no, What? no? Yes. Piryahan naman gina siya sa ato. Yun sa kululog, gikan na siya sa Spanish word na root word feria. Unsa? That's alright. Feria, muna siya. Firya man. Feria na siya. Sa ato perya. Ano Pero saan ang F feria? na siya, feria. Unsa man abot pa sa butana? Amusement park. Okay. Muna siya. Sa mo na say nganong napiriya naman. Basta Siguro ano, pag-pronounce na siya. Pag-pronounce Listen lang kay. na siya. Ato tag firya. Feria. Laina Inana, kayo. di ba? Ato ta. Yes. Barok. Ato tag firya. Ato ta sa ferias ng silanganan, ferias ng Pilipinas. Firya. Firya. Ato tag firya. Yan lang, hindi na siya basta hapit ng mga Napirihan ba? pista, di ba? Sige na. Nakabitsingko diya, di ba? Bitsingko na sa una. Lagi niyo. So, magpasukles ako na ako yung 5 pesos dire. Yes. Pasukles ako na ante dito. Saga ka ba, tagbitsingko ka, matubig piryahan. Di ba? Di ba? At kay mo hanggang sa ana, di ba? Nag-check ko na sa una. Unsa na lang karon? Abot pila na na siya karon. Wa pila. naman ta kasulod og peryahan, di ba? Oo, tama lang po na nakakuan. Yes, tagpiso Mawala na po na. matingali karon. Piso na siguro na. Pilay daog Unsa? atong baychingko, di ba? Sa una gani. Pag benchingko, nakay kuan. Chingi man na siya, di ba? Nakay piso, murag piso Yes, siguro. piso. Or kung dili, benchingko, nakay piwi. Nakay chichirya. Yes, basta mo sulod atong murag square, di ba? Ang That's ana-ana alright. kusus, ana-ana on dahil sa kanang murag chinilas nga kawan ba. Kanang pangkuha Panghandos ba? ba? Pangkuha, Panghandos, ana.
Di ba? So Oo. wala maabot kili sa linya di ka kasulod. Yes. Wala na ka. Pag Kadungdung ko, ana, timingan nga naagyo ka dili ka masulod sa linya. Na-addict po di Malipay ako po ana, ka, di ba? oo. Mag-itsa-itsa ka dito, inana. Ay, oo, Siyempre, syempre. dali rabia kaya na by 5 Ligaw mayroong ako kay piso. mga alas 6 pa lang. Yes, mga open hapon-hapon na. ba? Oo. Hapon-hapon na ng mga suga, di ba? Magpalong siga na, di ba? Wala na nakalala. Saba na din kastanan ba? Ayo, ang mga music. Namanggoy isa po nga namanggoy po na ay po bingguhan, di ba naman uban. Daghan na Dahil siya. bingguhan na po to yung mga katong color coding, di ba? Mga Yes. color. Daghan kaayo Daghang na kastanan sila dra, mga dulaanan nila. Oo, tapos mga na game boots nila dra. Oo, kanang mga balon-balon bitaw, kanang dart. Dart, Sa dart. dart. Oo, Tapos yes. kanang pong nadumdum ka na bitang, kadumdum ka ng sundalong gagmay. Lagi. Oo, kanang pusilong gid mo. Pusilo na ba ba? Oo, kana. Pusilo na ba? Diba? O nana imo abot tapos katong mga gagmay kaayo nga imong tirahan dako og prices. Oh. That's So, alright. mga murag Mga dagko-dagko. dagko nga murag pato-pato. Oo, pato-pato. Na mga colorful na kuan. So tingali mga kuan na candy, di ba? Mga piwi. Pero makita gini mo na mga chichirya. Yes, Pero na- murag na- agi mo ang ka-excite man gud anak na bitang makaigo ka murag kag nakadaog luto ba. Yes. Ay, so, Ano kaayo ka, ikaw di dyan ba? ba? Oo, murag Hunter ikaw kaayo ka. Ang wala na na siya, ka. tag tulo 5, mantingin na siya sa una. Abot Diba? lang, basta nalimot Inana, naman umana ta. siya. Murag, sa atua pa man gud tong kapanahunan. Oo. Karon lahi na siguro karon. Nanay mga change, dako na kayong Dako changes na siguro kayo. karon, dako na kayong Mga pagkabagko high, na high gyud. touch naman karon Ay, these days, oo. di ba? Oo. Ana, Tapos sus. ang ako ang ganahan sa una kay kanang kasi akong tawag ana sa una kay ato tag freeze wheel. Sa Freeze wheel. Ferris wheel. Ferris wheel. Sabi yung bata biya ka siya. Ato tag freeze ka. wheel ba? Freeze wheel. Ang time mo ito, no? Oo. Exciting ba na sa mga bata? Hadlok That's ka gusto right. kay ginang gipang taya na ba? Diba? Gipang taya na. Murag hadlok kagang murag hadlok kagang. Murag dili. Pero Murag dili ka kakuan sa set pero di man ta makakuan na ay, di ba? oo. Di man ta maka. Ala ka na magbabagtanaw ka na. Lagi. Ato tag Ferris wheel. Ayaw. Ala, gikuan man, Ayaw. gitaya man, dilita. Wala, di na sa una. Wala. Katuwa dito na. Linya. Taas king linya na. Linya Ay na dyan. yapon, di ba? Oo. Katong Ferris wheel nga open siya ba nang magtuya-tuya pa gyud siya. Kahadlok ka stanan. Ano mo man siya nindot kay makita Makita. nimo ang Oo. ang syudad ninyo, Oo. ang iyong baryo. Yung baryo. Labi na sa gabi, di ba? Ay, Murag nang tama. aninipot ang mga Oo. suga. Nice di ba? kaayo. That's Sa mga alright. Uyab, di ba? Tapos ang ato ba? Nakabantay ko ba? Diri magud sa ato. Kasi baryo gud to ato di ba? Diri nakasaytay pero hinay kaayo murag imo agyang murag sa ilaa diri ba murag ipakita gini mo ang view. Yes. Murag hinay lang kayo ang pagdagan dito nga Yes. ihunong-hunong pa ka Yes. para makita gini Relax. mo ang kuan gyud ang tibuok gyud na Yes, ang syudad. 360 Sa sa tuan kuan. ba? Nilumba paspas kayo na ba? Di ba tegala? Tapos pila ra kay libot pa. Maugod, mga Paspas tulo kayo, ra mura man lang. lima ra man tingali. Kusog Oo, kayo. murag Murag sa ilaha ba ipalipong ka. Pero ang tanaw lang ana ba kay ang tile man gud murag ang buha sa ngalan ni kanang paglibot ra ba murag wala sa pagtuyo. view bitaw. Wala gyud. Basta gaduwa mura ra ka. Dali lang ba? Mura na. Siyempre, ang mga operator man god kay gatagad biya sila sa akin ng mga Lagi. naglinya Pero dira. akong gimin That's ba? right. Ang kabalo ba sila ana nga kana pud siya pwede po na sa mga view? Ang ako apod ba? Inana ba? Or sa kuan na Ferris wheel. Inana na. Libot-libot lang taan eh. Inana na buhaton. Sakay lang ba? Sila ka Diba? kuan. Oo. Pero kung tutusin, kana baya pud ba siya na murag nabuhat na lang siya para makita pud nimo ang view. Yes, Butang ka enjoy. sa taas, makita nimo. Yes, oo. Lingkod na galing ka na sa baryo-baryo. Lingkod na kakawa na. 1, 2, Murag electric fan ba? Murag number 3. Murag number 3 ang kuan ang kakusog bitaw. Murag ang kabayo. Bita na. Yes, ka. Kahadlok. Diba? Oo. Labi nagmuadto ka na ka dito ma-stop, di ba? Kay mo stop biya ka anak. Ang nindot anak ka na mo stop ka sa pinakatok-tok ba? Kay labi mo sakay, di ba? Mao Abo na ko nice talaga. dira kay maka-take time pa ka ba? Pila lang ka mga seconds, di ba? Mao lagi Tuyo na. ka po paspas kayo Oh, nang paspas kas na number lang. 3. Wow, lagi na. Wow, kulay. Mga na-experience, no? Pero Mawala na. Mawala na murag dili ka sa liga ng kuan mo. Tuya Oh, hadlok di kas ba? na mura Ang
ang ganahan ako ato katong na open air siya, di ba? Karon kay na naman ka murag kulong naman ka, di ba? Maura po na siya. Siyempre, makita na po nila ba na naghanap po nila yung mga aksidente na nahitabo. That's Tapos right. kailangan po nila po ako